knowledge is useless unless it is applied. Sabot pa sabot, kung ako'y naibawaan, nga di na ako gamiton, wala to'y gamit akong naibawaan. Like, tanaw ra gud, no? Bisag nagtanaw ka ha, o video, tutorial, 5 minutes hack sa social media, imong sundugo no saon pag luto, nga na recipe, na instruction, pero ang pangutana, ang lasa sa imong giluto, mao ka ang gusto nimo. So meaning nang knowledge available, pag-apply nimo mao ba ka, no? So bisan bot pasabot kamao ka, pero during application na tanong na to kamao ba ka. Ako nang nakita na sa badminton, no? Nag-train ko badminton mga more than a decade na. Dili akong concern sa akong gi-training. Sa kadong nagtanaw while nag-training me. Sa inkis lang yun, sayo na rin, naigon raw ng bulagod. Yan, nasulti na, wala ka train. So, inigupot nila og racket. Magpasayon na tayo. Pero, di na mo ma-realize na ang imo naibawaan, lahi day inig-actual na. Labi nagdi ni mo maigo ang bola. Mo nang nako'y na-realize ron, mo nang nakapost ko one time sa ako ang social media. My knowledge is limited only sa unsa ako ang na-experience, nadunggan, haibawaan, nakitaan, o asa ko kutob na-expose. Like, kung unsa akong na-exposean nga family, more to limit sa ko ang knowledge. So, kung kani akong gisulti po sa iyo, see, that just confirm akong giingon nga limited ra gyud ato knowledge. We cannot know everything. Pero you can master something. You could be a master of one skill. Tungod kay daghan ka years nga gihatag na time, effort nya hantod nakatuna nimo. Like fishermen. Daghan kayo ang uban, i-lockdown nila ang fishermen. Okay, try to do their work. Tanan na to, kaya ba ninyo bisag pamasol lang? No. Kadong nakapamasol na, naghahatag na experience, lahi na ka, no? Pero kadong wala pa, sige, suwayi ugad to sa dagat, nya tanong kakuha ba ka within an hour, no? Kay ilahan na master, pero that doesn't mean we will know everything. So kanihong gipanulti will not matter to other people, pero ang akong experience as a teacher and how to teach, how learners learn, and nakita na ako nga naay mga estudyante dali kayo makaton, dali kayo maka-absorb. Yung na ako estudyante nga murag hinay ang absorption, hinay ang processing. Pero dito magud magdaog sa application na naiuban may kayo kadong bright kayo, it takes hours para makalikok sila. Well, kadong wala kayo naka-absorb, nilihok lang sila, nilang gisuwayan. And sometimes ang kadong walay knowledge, sorry sa kong gisulti, or kadong dili kayo dali og makasabot, napay resulta, napaselect product, na sila finished product dayon kaysa nagunahuna. Pero ako nagingon sakto to lang finished product, while kadong nagunahuna mga maybe tomorrow they can produce, and they gave a lot of time and effort to produce that. Pero sa kinabuhi, time is very essential. Kung nakauyon ka sa video ngayon mo nakitaan o ganahan ka na makabaw sa sunod ng mga videos o mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok, and subscribe to my YouTube channel, and then click the notification bell
Nya pay bawalan pug ko kung unsay imong comment din ha, kung nakauyon ba ka uwa aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Daghang salamat.